Hello guys, this is Von Omega. Welcome to another vlog for today. Today is July 2. Ning mata na po ko bored. So, I have decided to do another prank. And this prank is called Asa Ilang Jenny Mendoza. Okay. So, simple ni guys. Manawag na ta sa tong friend. And then, mangutana ta kung kaila siyang Jenny Mendoza. Kasi kung wala sila kaila, atong himuon, kita'y mutudlo kung asa ilang balay. O di ba mura ragago, nanawag lang ta para tudluan sila asa ilang Jenny Mendoza. Ang goal, ani, is para makabalo sila. And next time, kung naimangutana asa ilang Jenny Mendoza, kabalo sila unsaon pagi. Again, if you're new to my channel, don't forget to like, subscribe, and share this video. And also, do not forget to click the notification bell button para updated mo sa akong mga bagong videos. RM. Poblasyon man na inyo, ano? Nakipangutana ba? Di ba poblasyon na inyo, ah? Dapit ilang, kaila ka ng Jenny Mendoza? Wala. Wala ka kabalo, ilang Jenny Mendoza? Wala. Hindi wala. Moderate ra ka sa PhilAm, then mo liko ka ikatulo. Wala, gi-inform lang tika. Aya. Giprank tika, gi-inform tika. kay wala makakabalo ilang Jenny Mendoza, gi-inform tika. Wala ka realize. Sorry. Good morning. Mang. Asa ka ko sige napulok inyo asa sa Zone 13. Zone 13? Oo, 13. Layo ng Zone 14 sa inyo Ang Zone 14 is a wet park. Zone 14 na kailan ka ni kuan diha maka ng ambot kung sa Zone 13 na siya or 14 mong nanawag ko nimo Jenny Mendoza ba? Paila ano mo eh? Wala ka kabalo sa ilang balay ana? Wala. Ilang Jenny Mendoza mo diretso ra ka din katulo mo liko dito ilang balay. Gitudluan tika kay wala ka kabalo. Gitudluan tika kay wala ka kabalo. Hello, say hi. Sorry, akong biktima ko ng uban. Tudluan ako sila asa ilang Jenny Mendoza. Mangutana ko asa ilang Jenny Mendoza ko. Wala sila kabalo. Tudluan ako sila. Bye. Sorry. Bye. Huy, kagawad. Sorry, busy ka? Sa tambakan, sa kuan ba? Sa, unsan nga? Mahayahay mo, adto ko unya. Din, wala ko kabalo. Asa dapit sa mahayahay? Asa kabalo ka sa balay lang kuan? Jenny Mendoza, diha sa mahayahay? John Mendoza? Jenny, babae. Jenny Mendoza? Wala ko kailangan sa kapurok na. Naambot unsang nga purok diha oy. Pero wala ka kabalo asa lang Jenny Mendoza. Wala ko kailangan sa iyaman. Wala ka kaila. Ma, pamino sa nagunsa ka. Kani ba? Jenny Mendoza. Si Jenny Mendoza, ilang balay, ikatulo ka muliko gikan Kapitol. Left, right. Wala ka. Giprank tika, gitudluan tika. Kung asa ilang Jenny Mendoza. Kaya wala man mo kabalo asa ilang Jenny Mendoza. Ako nalang mutudlo ninyo asa ilang Jenny Mendoza. Sorry ma. Ayag saba sa uban. Ayag saba. Say hi. Ma. Amiga na. Kong. Yan. Nagunsa ka. Wala. Nakoy pangutana ba? Kanang tao kani, diha makadapit sa tambakan ilang peralta, di ba? Nagpuyo. Kaila kag kuan diha ma kanang naakay na hibawan, kaila ka ni Jenny Mendoza. Nag-aasa din sila. Naara diha daw sa inyo, kaila ka na niya? Wala ko kadugan ng pangalan na. Waka kaila ana.
Jenny Mendoza. Jenny Mendoza, oh. Wala ko kakuan ata niya. Tiguang na kabani. Dili, uy, sakto lang ko na edad 30 plus. O, ilang Jenny Mendoza, straight ka na, ikatulo ka muliko. Straight. Katulong. Oh, katulo muliko. Wala ka kabalo, ana. Straight ka din, katulo muliko. Mauna ilang Jenny Mendoza. Nanawag lang ko para makabalo ka. Di-practice ka. Para makabalo lang ka sa ilang Jenny Mendoza. Nanawag lang ko nina. I miss you, Kong. Say hi. Say hi. Hello! Ay ko yung prank down. Buang. Si bro. Bro. Nanawag na ko nimo kay. Ikaw, free na ka. Ikaw bitaw na kay. Malaag na taoy. Ay sir, ay gawas na akong ka. Okay lang. Ikaw. Dili mo, tumunta kong lugait. Rizal man na inyo ano, Rizal. Inyo ang porok. Wala, kabalo ka sa ilang Jenny Mendoza diha. Yung Jelly Mendoza. Jenny. Jenny Mendoza? Ah. O, lugait. Wala ka kabaloan na lang Jenny Mendoza. Wala ko ka. Grabe, dugay na ka sa lugait. Wala ka kabalo lang Jenny Mendoza. Dugay. Jenny Mendoza. Jenny Mendoza. Isa na siya. Jenny Mendoza, wala ka ila. Rizal na siya. Mawagin ang utana ko Rizal. Kaya naka-remember ko Rizal. Rizal kagapuyo. Result ko, pero okay lang. O, ila ang Jenny Mendoza. Mo straight ra ka diya sa inyong dalan. Mo liko ka ikatulo. Ay, silingan na. Silingan. Wala ka kabalo. Mao galing nang utana ko. Kaya wala ka kabalo. Para tudluan ti ka. Say hi. Say hi. Alam, inanawag na ko niyo para mo sa i-prank ka. Tinood yung nag-i-prank ka. Para makabalo ka ko asa ilang Jenny Mendoza. Say hi, sa. Say hi. Say hi then, my good friend. I miss you. Sawadee ka. Buenas tardes. Nag-unsa ka? Busy ka? Linya har? Nag-unsa ka? Naglinya ka? Di paano yung makagapuyo ron? Oh, why? Kabalo ka sa ilang Jenny Mendoza dito? Wala ka kabalo? Oh, basta wala yung gate, ako kabalo. Gago. So naara na yung gate yung mahibawaan. Oo. Wala ka nakadungog anang Jenny Mendoza? Wala. Lagi kay Muadto man tako ba? Ilang Jenny Mendoza mas straight lang sa inyo ading katulo mo liko dito ilang balay. Ate lang, ate. Oo. Tulo siya, gikat sa muha. Patong gikat sa patong after rock road ay kung hindi siya mag-start. Pag ikatulo siya makuan from left to right, left. Left, sa left. Oh. Dahan kinalay note bitaw na ay ako magakuan signage yung mura siya kuan. That's fine. Dali ha. Oh. Wala, i-prank na tika oy ko asa ilang Jenny Mendoza. Say hi. Say hi. Gi-prank ka tika para makabalo ka asa ilang Jenny Mendoza. Kasi message di mo sa tanan. Hello. Bayot ma'am. Hello ma'am. Ay ga-drive ka? Wala man, nagdaapag yung sa syudad, nag-iwan kami sa kong friend. Uy, kapubri na lang gini mo. Uy, naki-wifi ka. Nag-iwan ko sa kong friend. Ingan ana na kakalisod bayot nga mo biyahig motor para maki-wifi. Good man, data kay nagkuan expire. O samot. Maogi na yung mga ilhanang sa kagalisod ang tawo. Ano sa palao? Palao purok 16 ka. Oh! Layo ng purok 15. Sa Riverside manama, sa kanabitang sa bridge, ubos ana. Ubos ana. Kabalo kay lang Jenny Mendoza hadapit diha. Jenny Mendoza. Jenny Mendoza, wala man mo. Jenny. Ay, Jenny, wala mo. Wala ka kabalo? Wala mo. O ang ilaang balay straight lang din katulo de kan muliko. Ha?
Oh, mao na ilang balay. Nanawag ko nimo para tudloan ti ka. Asa ilang balay. Yun naman. Wala lagi prank lang ti ka. Ay, sorry, wala ko lingaw. Sorry, anak shi. Uy, magkita ta sunod ha. Pero ang manyak ng baylang nga friend ako. Sige lang. Ayesa. Paki-wifi diha. Paki-wifi pag-download ng salida kay wala ra ba may kuryente karon siyang balay. Sige na. Pag-charge daan. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. So, mga to guys, no, sila gitanan wala. Diyos sila kabalo asa ilang Jenny Mendoza. So, ako na lang ang gatudo nila kung asa. And, at least, kabalo na sila karon kung naimangutana sila asa ilang Jenny Mendoza, kabalo na sila unsay itubag. So, straight sa iyong balay, ikatulo mo, liko. Yan guys, thank you so much for watching. I hope nalingaw ra mo sa tong prank today. And see you sa next vlog. I love you. Mwah.